Hello mga kabisdak, maayong adlaw sa tanan. Karon laing sugilanon na usab sa ako nakuha pasultihon ang atong magtatampo ng ngalan ng Oscar. Alibog siya siyang asawa kay kadalihok niya kwintahon. So mao ka na ang sugilanon ni Oscar, ubanay ko ninyo sa pagpaminaw sa ako nakuha ang pasultihon. Kung kinsa pa to wala pa makasubscribe sa YouTube channel, palihog kog subscribe. Click po sa notification bell para updated mo matag-upload. So dili na nato ilangan nato nang isunod kung nakuha ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kung adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kanyong tanan o gusto tanang mag-igsunan mga kasama. Awagog ko kamo nga gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Oscar. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Oscar. Kini ako problema, no, bahinis kong asawa taon nga pastilan kusuga mo kwinta. Ambot, kutob sa imong lihok, kwintahon. Kung dili baka alkansi or ginansya baka na. Pero aron ninyo yung masabtan ni akong sugilano, no, anong may kinim kwinta akong asawa. Inaniyon ako pagsugod ang tanan, samtang nag-inusara kong nagkanta-kanta. Ikan hitang gugma, di ko malimo. Bisag nahilayo, ikaw ning dughan. Ang kanhitang gugma, may handumanan. Ug masakit ang panahon kung handumon. Ikaw ang kanunay kung ginadanggo sa adlaw o gabi. Luha ko'y nanaligdi. Langit kaloy ada, kining nagahilak ug ibalik na ang akong gugma. Day! Paminaw ka nahan ay. Day, Gusto na ana pag sige mo kanta-kanta diha kay wa gyud kay makuhang ginansya ana. Usay kang kasi mong laway. Kuros mo balik ato. Bade koros bay. Koros jud ganahan. Ikaw, kuyaw yung kay ka. Say kuyaw. Oh, huna-huna ako no. Sa sige nimo kanta diha unsa may nakuha nimo? Wala. Oh, wala man di ay. Naara man di ay na, wa man di kay nakuha, wa may kaayuhan ng gikadalit nimo. Onya, nga nung guwa ko'y nakuha, be. Unsay unya? Lihok ko'y Oscar, paningkamot sa matag lihok nimo. Nga naa kay makuha. Usa lagi kuha una ko. Suma, unsay angay nimo kuhaon? Maayo, nang naring. Awa ng bata. Awang bata, paminawa. Unsay ato, day? Nang, manguwang ko no si nanay ukod koran. Ay, Kay ay. magputput siya. Ay. Ah, sige, kuhaan diha, day. Nasa may luyo sa pultahanin, day. Salamat nang. See? Kita ka itong bata, ah. Bata pa gani. Unya, Suma, o silang kuha sa bata. pulkuran.
At least may nakuha ang bata. Ikaw may nakuha ka. Wa lagi, sigbalik ka na. Naara man di ay na, wak man di ay. Naunsa ka, Oscar. Wa. Naunsa ka. Wa lagi. Ayaw pa makakay. May lakayo sa imong naong. Oh, grabe sa ninyo. Sa takunaw, mailhan pa niyo. Usa may nilhan niyo sa kong daong, be? Mailhan kayo nga namutbut ka. Mabida eh. Bida. Pitahon ninyo tanan akong lihok. Noon sa manong. Mauna akong gingon ni mo nga namutbut ka. Kay wa ka bulsulte na kustino. Noon sa tayo nga, unsa, ha? Nga may problema ka nga kang naring sa akong anak. Porbida. Kadara mo kong ingno tatay nga, mataglihok ni mo, Oscar, kinahanglang daw na kay makuha. Buti pasabot nga, di yun mag-urungan na. Ay naunsa, kanang asawa ni mo, Oscar, kana si naring, dito magunda maliwa sa iyang inahan, kabantay ka. Di nyo kuha ako kubantayan na. Kana lagis na ring, dito na maliwat sa iyang inahan, nga makita gani kang mag-urong, badlungon ka gayon. Kay unsa magul makuha niya na magsiging urong. Naaga ni kausa nga maupay pagmata na ako. Giingnan ko sa inahan ni naring akong asawa. Osming, sige nga hinuktok diha. O di kay lihok diha. O niya tay? Ay, kita ko to siyang bag-o pa kong ni mata. O niya, lagi giunsa yung pagtumbag sa nanay. Ako giingnan nga. Ay, naunsa man sad ka eh. Suko ka to. Nasuko eh. Ako siyang gitubag. O niya? Ingo man siya. Sige lang hinuktok niya. Usa may magkuha ni mo, ana, ha? Unsay magkuha ni mo? O niya tay? Oh, ako gitubagoy. Kita man siyang nanghimuta ko. Sige pangutarang usa ko nakuha, tubagon ko bitaw. Muta! Gisinghaga ni mo? Gisinghaga na ko. Nasuko ko ko. O ya, o sabi sulti niya sa imong tumbag taon. Oh, gingnan lang ko ay nga. At least may nakuha ko. Pagkakindot ko eh. Preskan. Pre kanot. Saag mo ka? Wa ko masaag, pre. Oy, gisuro yun ka. Mao ba? Akon mao na. Tagay de tarunan eh. Bitang, giariti ka, pre. Kay laay kayong ako ng usara magtagay-tagay sa balay. Oy, problema, pre, problema. Wala sa kwiling ako. Dali, son! Mag-inom na sad mo, ha? Unsa may makuha ninyo ng inom, ha? Gasto-gasto lang kit mo. Unya, unsa may benepisyo sa lawas nga makuha ana? Makahatag nagkalagsik ninyo, ha? Wa, Oscar, oy! Tabla na inyong gisunok ang inyong atay, ana. Hindi na rin. Pre, saan mo nindaan mo tubig naman lang ni? Saan man nini mo tubig? Pre, tubig lang imno na to, pre. Yati na. Burong tagsayo na, pre, tubig, pre. Isukay na, pre. Di ko anak. Pagkuhan, pre, pagkiling, ako lang inom ng tubig. Nya ikaw, palitan lang tigay mo, ha? Ikaw lang hurot, ha? Kaya ako, tubig naman niya ako. Ay, tagpo'y binuang niya, pre. Lagi. Mabugong sa taring tubig. Palit ko, pre, mo, ha? O sabi mo imnon, ha? Kay ba ko, fighter 50, ha? Okay? Mao ni kalaki sa kong asawa, murag gusto siya nga siya ray malipay taon. Kay ako, di man gyud taon ko niya tungtan nga maglipay-lipay ko. Gusto tingali siya nga siya ray malipay. Unya, pre, murag hubog naman ka, pre. Isog mo sa ng tubig, pre. Ay, kumpiyansa na, pre. Isog kayo ng tubig. Hak ba yan eh. Una lang ko, pre, ha? Muli na ko nga, bisag di ako sa mga hubog minul ko. Sige, pre, oy. Kaya murag hubog ligad ka. Hubog kay ka, pre, o. Usam. Yatol ti ka, pre, sa inyo? Yatol ka? Ayaw na, pre. Tol-tol mo ko. Sige. Ari na ko, pre. Ngano, pre? Ay, saragod. Di ba amo mo, di, pre? Di ba? Ani am tabig ginom sa amo, di ba? Oo, skambuang nga. Hubog naman ta, pre, oy. Ahak bi ani, oy. Sige. Ako di ay mo adto, pre. Ako di ay mo una ni mo, pre, oy. Kadi man ikong balay imuham dai ni. Bitaw gi padungog-dungog ti ka. Sige, pre. Muli ko, pre. Kay murag mituyok nang akong pananaw, pre. Saingan, pre. Mituyok nang akong pananaw. Tuyok na?
Sige, pre. Lakaw na. Uli lang sa inyo, ha? Kay malaba pa mga hata. Ikaw ba? Malaba pa ka? Ako kay andiram kay ko pre mga labang manguni uli. Sige. Nya, lakaw na, pre, ha? Uli din sa inyo. Karon na pre. Sa man? Ngano karon man, ha? Paghuwat ra gud. Sige, paghuwat. Ikaw may naghuwat siguro. Ko lagi. Lagi. Libog talim Uyok naman ni ko padanaw. Lagi. Huwaton lang nako muaging amo Putsay. Dito buhangin na rin siya, pida. Ngano man? Timpas ng gaya nagyanan. Porbida, di ba? Unsa? Nayabag na. Simang dito glairo ta. Pagkakidot ba mo pre? Pre. Asa naman tayo mong kaauban si Inom? Si Pare Kanot? Kuhan ka ng tuwan na dahil may uli na. Nakatultol pa ka tug muulis ila? Tultol eh. Yung sabi mo pagsurong di ka tultol. Tultol to. Giyon sa mo pag siguro nakatultol gito. Ako magsundan, ha? Sundan ako siya tanaw paglakaw niya. Yan na siya gisubay para makabot siya sila. Kami yung gisubay? Kuhan, subay siya sa kanal. Sige, subay sa kanal. Ha? Ingon to siya nga, ang atong kanal ko no, kinidinhing kanal na to, misubay lang siya kay sumpay kunos kanal sila. Okay, Dort. Ayaw! Kadiot sa! Unsay ato? Oscar man. Ano yung bahay, ma'am? Mao ni iya kong asawa nga naman. Mag-CI lang ta ko, ma'am ba? Mag-CI ko. Pagtarong dong oy. Unsa ka? Mag-CI ko. CI. Ginoo ko. Unsay sa kung bana di ay? Kadiot sa sir hataw ko nako. Oscar dong! Oscar! Ha? Unsa day? Nay nangita nimo. CI ko no siya. Patay ka mapriso tingali ka na Oscar. Ano? CI ko no na siya. Dapat tingali ka Oscar. CIS, ha? Ambot oy basta ingon siya CI siya. Kung CIS na ambot lang unsa na. Basta hala na adlo ko. Unsa di na siya di ay dong. Pastilan ko yawan sa tanay mong giingon din na ring, oy. Nag-CI sila? Dili na CIS? Patakam lang ka, oy. Dong, unsa mo ka, ha? Sir. Taga Cebu Motorcycle Corporation ko, sir. Ni ako kay mag-CI ko. Di ko magkag-motor, sir, no? Pastilan ko yawan na tanay mong giingon din na ring, oy. CI ni sila, dili CIS. Patakam lang ka. Unsa di ay? Tepa. Nagwa di kag motor? Oo, day. Kay pa ha. Say buti pasabot ni Oscar. Ni kuha kag motor nga wa ka magsulti nako. Ngano ba di, ha? Ni kuha ka nga wa ka mananggid nako. Kay ngano malagi, hadi man ikay mabayad ako man. Bisa na. Bisa na. Dili ko musugot ka magkuha ka ana nga wa ka mananggid nako. Ay, sabi taon ka na rin. Ay nalata Oscar. Ngano man, may plano kang mababae no. Taon kay. Ngano ko taon? Mangutana ka pa ngano? Radli gali dindot kay ng butura di tayan. Wa magili na mababae. Unsaw kay. Una ha, wa kay respeto na ko ana, wa kay respeto. Imo ko kung asawa gud, nya di ka mananghid ako nga mukuha kag motor. Ikaduha, nagtuo ka dili ka alkansi ana. Nagbayad ka sa motor, magpagasolina pa ka, doble na imong gasto. Unya madisgrasya ka, samot nga gasto, kay magbayad ka sa imong gikabangga. Unya ikaw napiang pa ka o di ba matotyo ka. So asay na kanindot ana ha? Ha? Ikatulo, matintal ka na sa bisyo kay ang mahitabo makapamabay ka ana. Grave naman. Grave. Grabe si imong kigol. Kaya nga dili tinuoy ha. Kaysa imong pasakay sa kayon ana. Di ba imong babae no? Sabi lahi mo sa kaya ang akong mga ex-girlfriend. Animal ka, doon naloy kay babae lagi. Kinsa na babayhan ng kinsa, tugaan kinsa. Si Naring. Ikaw ko. Si ikaw good. Ikaw lagi. Unsa? Si ako. Ikaw lagi. Natural nga ikaw. Kinsa mo day. Mo magkaka-ex-girlfriend. Nakailari ka sa akong ex-girlfriend. Nangutan na gani ko kinsa na. Ikaw, labi. Uya ba ta sa una? Nya karon minyo ng bata sa ato pa. Ex-girlfriend ka na ko. Pagka bimbro ka judo karate sa punda, bida. Judo karate ron, ha? Nanako na ko nung pagsulti, ha? Pues pagbudbud ang imo, kay mulayas ko na itong panimay. Bahala ka na sa kinabuhi ni mo. Jugo day ko, ha? Membro ko sa karate, ha? Jugo ka na nga mo. Oy, dili taon day. Oy, noon sa taon. Asa ba ka na rin, oy? Hoy! Wala na, sin. Layas ta. Nakapanikin niya. Abil ko pilayasan ka. Hay, pagkakindod!
Mao na akong problema taon, milayas kong asawa bisag wa ko dayo kuhas motor. Pero milayas jud siya unsa kom ni nako taon Ate Pres, ikaw Ate Pres babae magyud ka. Okay ba yang gibuhat nga bisag wa ko dayo milayas siya? Pasagdal lang kanina ko nga muli ra siya sa amo. Bam, basahi ko nota diha bam. Ako ba rin nga pason bam? Palihog tabagi ko. Unsa man ko kamoy pasultihon? Oscar.